Brad, di morning bawal Brad. Kita kan na ako dire ako agim na. Ito hagod, more ba gwapo. Umaril hindi ka mangaway, mapagpuli ka. Alangan, isog man kay ka. Yusa may di mangisog ana. Kabalok kang nakos kung bako. Ikaw sige ka gali-ali dire. Pero ta kuno man ani akong gunahon. Onya, ningari ra ko dire. Ngutana ko gimuha pa ni, sige to pa ka. Ikaw may isog, mutana ka nga. Isog kay kani ana o nga. Imo ni baol Brad, ana magato. Nana ra gid ko tingog. Isog kayo. Neguro. 2,000 years later. Naamay ko away sa baon. Siguro yung limon ba? Unsa kang gawain ito? Kasi magbuno ng baon la. Mag-away siya baon pati ng gamaya. Pagkaulong mas mga tao. Ay, gusto punggod kayo ka. Isog din na, tubag naman ang sakto. Hoy, ay mo sig-away. Ibungot ang lubod nyo. Tiguang na kayo. Mag-away ng baon inyo ha. Ako nga na uron duha ron. Alangan, si Buloy isog man kayo kisa may di masuko ana. Ikaw rin ang isog. Kamu ba? Puro mo isog. Isog baho. Basik, panulot ang muksa ko ron. Ikaw nang unag pangisog. Ugwa ka ni abot dire sa kumbaol. Wagi tatay gubot ani. Kamu ba? Kumundo kasi mag-away. Basik, dilita mo silduhan niya. Kasi mag-away ng baol. Sorry Brad, saan man god, nasuko man kadayon. Ikaw man god. Lubo kay kag tubol. Joke ra ganito kuha to upudahin ka. Pagpili mo. Undangon to mo ning obra o pag luto mo init kaayo. Ay sorry kay sir. Pero pundangan naman sir kay init kaayo niya. Kasi maitom niya mong itom. Sorry sir, nangayo raman kog yung sili ko niya. Suko man din trabahante man ning. Sige, pag seconds mo og gakos with kiss para makatuo pod ba nga na kinayang wala mo gaaway. Pakita ginako. Boss. Peace. Ato lang gud magsabot-abot ba Rosie ba? Sabot-abot lang. Muna akong ganahan. Sir, salamat. Salamat, sir. Okay na. What's up mga butakal? So salamat din ako kag gihuman yung video. Kung kinsay gusto magpa-shoutout, just comment #butakal. So, it's time to shout out guys. Shout out ko ni Albert Parbadelio. Og ni Ninyo sekretarya nga nag-direct sa kong motor. Og shout out ni Martaho og ni Juliet Vlog. Salamat sa paglantaw sa mong video Thank you guys. for watching guys. Please support Support. our channel. Thank you. And Thank you God sa mga bless- mong God bless all. subscriber. Bye-bye. Especially ni Sir Commander Badot. Yes, shout out ni mo sir. Commander Shoutout, Badot. sir. Thank you sa imong tulong na mo sir. Babu. Thank you so much guys. Pwede ko mangayog number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan ang sa akong talk nga di makasamo. Anli atong topic baby di ka maglato.